Arestado ang usa ka pulis ug MILF member sa Cotabato City atol sa entrapment operation sa CIDG Bar. Narecover atol sa mong operasyon ng upat ka high-powered firearms. Ani ang report ni Abby Caballero. Dapa kayo. Dapa. Mao kini ang kuha sa aktual nga entrapment operation sa CIDG Bar batok sa usa ka pulis nga nakadestino sa Mother Kabuntalan Municipal Police Station sa Cotabato City ug MILF member nga si alias Darwin. Sumala sa CIDG Bar, pipila ka bulan na nilang ginamonitor ang duha tungod sa pagpamaligya og ilegal nga armas. Gani atol sa operasyon, na-recover sa sakyanan nga gimaneho sa pulis ang duha ka R4 caliber, M4 carbine, 9mm, mga bala ug magazine. Matud pa ginabaligya sa mga sospek ang maong mga armas sa kantidad nga 150,000 pesos matag usa. We are looking into the possibilities na isa sa mga customers nila ay yung mga politicians. Matud sa otoridad, dakong tabang ang pagkasikop sa duha ka mga sospek aron madakpan sab ang uban pang nalambigit sa maong binuhatan. Considering nung nahuli sila, may mga devices na nakuha sa kanila, electronic devices such as cellphones. So with that, pag makakuha lang tayo ng court order, malalaman na natin up to what extent yung link nila for transactions. Sa karon nakakustodiya sa CIDG Maguindanao Office ang mga dinakpan kinsa walay pahayag ug nag-atubang og kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition. Posible sab matud pang matanggal sa serbisyo ang pulis nga nalambigit. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.